1965, usa ka Domingo anak, diin nagtapok ang mga bukidnon sa usa ka kapilya ug gihimo ang kasaulugan sa misa, samtang nagkanta og Santos, Santos, Santos ug pagbayaw sa sagradong ostyas. Gitadya sa likod nga bahin si Padre Mariano ug maoy hinungdan sa madugong kamatayon. Kini usa ka manibisa ug mabulukong sugilanon sa istorya nga bayaw o ang pagbayaw. Ang pangitabo naghatag og dakong kausaban sa panginabuhi sa mga kanilang nagtuyo nga mga katawhan sa lugar. Tungod sa dakong kahadlok sa panghitabo sa kabukiran o paglikay sa susamang insidente, ang mga magahak o mga katawhan ni balhin og tuy-anan. Nagtutol og mga kakahuyan, nagpaduol sa mga kadagatan. Kini ang kasaysayan nga karon nga atong ginganlang poblasyon. Gituhuan kini nga ang pagbalhin gikan sa kabukiran nganhi sa kapatagan nahitabo sa tuig 1862. Sa mabulukong pagsaysay sa maong sugilano, kini idalit kanato sa mga katawhan gikan sa barangay Minaba, Poblasyon, Banga ug San Miguel, ang Pag Handuraw. Ready na. Ready na ha, dancers. Ready na.